Sa atong unang pagbasa, si Propeta Isaías naghisgot sa pag-awhag niya sa mga tao nga likayan gyud ang sala. Nya unsa man ang mga salaa, kanang pagdaog-daog, pagtulisok, hatag og daotang mga pulong, ang paghikaw og mga pagkaon sa mga kabos, mao ni atong likayan. So kung ato na ni siyang likayan, musidlak kuno ta ang atong kinabuhi ba, musidlak sa kahayag, mura kunog udton tutok. Ngilingay mong tupad na nisidlak akong naong na kano sidlak o niaw. Pero og magsige na tagdaog-daog, sige na taog aning pabaya, di na lang nato tagdon ang mga kabos, siguroon na nato tong kaugalingon, wa na gyud mo kuan na ba, muawp ang atong kinabuhi. Muna kanindot unta kon musidlak na ang atong nasod, no, ang Pilipinas, human aning midterm election. Pasabot mapili nato kadto mga tao nga dili, mga leaders nga dili kusog mo daog-daog, kusog manulisok, kusog nga mo kaning hatag og dautan nga mga pulong og mga buhat ngadto sa isig ka tawo. Medyo gubot-gubot ra bagirong atong Pilipinas, nagkinihaay na ganig maayo, mao na nga atong iyampo mamati unta ta sa Ginoo. Ang pagsunod sa pulong sa Ginoo nagkinahanglan og pagpaubos. Muna sa atong tubag sa Salmo niingon ta, tudloi ako sa imong dalan o Ginoo, aron magmatinumanon ako diha sa imong atubangan. Unsa may atong pagpaubos nga muratag mga buta or muratag mga batang gagmay, way nahibaw-an unsaon pagsubay ang dalan kanang padung sa langit. Pero magpakaron ingno na ganita nga murag kitay kamao kayo, murabag kita nagisakto, anha na diha mawagtang ang atong tinuod nga kinabuhi. Muna sa atong ebanghelyo karon, kani si Levi, mao man ni siyang nahimong Mateo, atong ebanghelista. Usa ni siya ka gitawag og public sinner. Nya daghan ni siya kwarta kay kubrador mas buhis. Murag komisyoner ba sa tigkubrag buhis. Pero pag ingon gyud ni Kristo, sunod nako, tindog dayos Levi og nilakaw, sunod ni Hesus. Nya ang sunod niyang gibuhat, ibaw kung nagkasulti-sulti gito sila si Hesus, nya niingon dayon to siya, Lord, nisunod nako nimo, unsa may atong buhaton? Nya niingon siya ito si Hesus na adto ko sa inyong balay, kung pwede adto ta maniudto or adto ba ta manihapon. Ana siya niingon sa Levi, sige Lord, ako kang pagpakanon dito. Nya ingon si Jesus, imbitara ang tanan nimong mga kaila o mga suod. Nya may laing suod si Levi, ang mga makasasala man kanang gitawag sa mga public sinners, mga cobradors buhis, amo sa iyang gipang-imbitar. Ug sa may gibuhat ni Hesus ngadto kanila, nakigsalo siya, nakigtipon siya sa mga makasasala ug sa mga sinalikway sa katilingban. Kining kinaiya sa usa ka leader nga manluluwas sama ni Hesus, matod pa niya, mianhi ko para sa mga makasasala. Kana bang leader nga maningkamot nga ang sala, labi na gining sala nga katilingbanon, masumpo, kay mao man ay muguba sa atong kinabuhi. Kung ang leader igo rang mupili adto mga iyang mga gitawag o mga loyalista
Pero katong mga tao nga murag mo kontra niya, iya sang iduot, dili na siya makaluwas og katilingban. Og kasagaran nga mo kontra nato, kana mangyaw mga makasasala. Usahay kitay sadaan, kontrahon tas tarong. Nya natay gahom, ato dayong gamiton aron sila magkalisod-lisod atong gipiton ba. Pero si Jesus lahi, naan niya tanang gahom, naan niya tanang katarong. Pero unsay ang gideklarar, ingon siya pagreklamo sa mga Pariseo, ingon siya ang mga tao nga way sakit wala magkinahanglag doktor kundili ang mga masakiton lamang. Wala kumuanhi para pagtawag sa mga matarong kundili sa mga makasasala. Kinsa kaha sa ato karong mga kandidato, aning atong gitawag og Team Duterte og Team Marcos, nga dunay kasing-kasing nga mahunong ang mga sala nga naghari, naghasol sa atong katilingban, labi na ning sala sa korupsyon, sala sa bisyo, kaning drogas, kaning sugal, kaning mga smuggling, kining insurgency. Kinsa kaha aning ilang team Marcos o Duterte ang dunay kasing-kasing morisgo sa pagsumpo nini. Si Levi, ang iyang pagkakobrador sa buhis, gisumpo ni Kristo pinaagi sa pagtipon dito sa balay ni Levi o pagkaon. Human ato, wa na nibalik si Levi sa iyang kanhi trabaho. Nagsigi na siyag sangyaw og nahimong ebanghelista nganlag Mateo. Kita, pila kabuk ang atong natulid nga mga makasasala, pinaagi sa pagkuyog, tipon-tipon, ninduta ka no, imong anak manuyupay, kuyugan nimo, nya magsigi sila dito, suyop-suyop, ikaw magtanaw, usay maghilak, nya sa ngadto-ngadto nimong duol na amigo na nimo sila, hangtod ni suyop na sa gawa, wakam suyop, sige lang kag amigo nila, nya ang hitabo na ipipila nila nga maminaw na nimo, hangtod inigsulti nimo, mubalik. Muna din sa atong simbahan, ni ata din mga gitawag o inquisition na balik sa dalan sa Ginoo. Nga kaniadto dito sila sa mga bisyo. Nasa iuban, nabalik, balik na sa dito. Pero dili na mo'y makapa-discourage. Sige lang yun. Kanabang makapatulid tas dalan sa mga tao aron mubiya niining mga sala sa atong katilingban. Labi na gining mga sala nga makadaot Dios kinabuhi sama anang drugas, sugal, kaning niang mga bisyo sa inom, hubog-hubog, ug uban pa. Kini naghari na ni ron sa atong nasod. Muna sa atong pagampo sa Ginoo niining panahon sa Kwaresma, iapil natog usi sa atong kaugalingon. Andam baka kung gamiton sa Ginoo no para pagtawag sa mga makasasala. Sa ako sang kasinatian mga igsuon, ubay-ubay na gyud ang akong nakita nga gikan sa ilang pagpakasala na balik. Tungod lang kay nagka-friendship me. Tungod lang kay akong natabangan, ginagmay, nya nakaamgo siya og labaw sa tanan kaning pagpadayon akong sigig sangyaw kay pari man ko sa sangyaw, sige kog sangyaw. Malipay pud ko nga nay daghang moingon, Pader, nangausab gyud ang among mga kinaiyang. Wala na gid mi magkagubot kaayo. Kanang sige nimog ingong Pader nga dawaton lang, way reklamo. Amo nang gi-practice Pader karon linaw na kami. Kamo dihang mga nakasinati, labi na mo mga online parishioners nato dinhi. Sulay kuno ninyo og evaluate unsa may nangausab ninyo sa sige ninyong paminaw aning paningkamot natog
sabuag aning pulong sa Ginoo. Doon na ba'y nangausab? Nya kung nangausab na, kamo na sad, mao'y magpagamit sa Ginoo aron pagtawag na sad atong laing mga makasasala. Haron ang kalibutan mabag-o. O daghan na niya ang moingon, tudloi ako sa imong dalan o Ginoo. Dili kay magsigig patudlo unsaon pag-colors buhok, unsaon pagkiskis kilay, unsaon pagpaputi ani mga naong, unsaon sa panang uban pagpadako sa dughan sa mga laki aron maparihag babae, unsaon pagpagamay aning sa tawagan ni dinhi kaning Adams sani apple aron ang babae sana ang laki mugamay tingog ana masay manudlo ana na say mutudlo unsaon pagbalhin sa genital organ sa laki ngadto sa babae nga ris laki kani dili man ni makatabang para mawa ang sala na say mutudlo unsaon pag hack anang mga accounts unsaon pag scammer mutudlo unsaon pagbaligya ang mga drugas unsaon pag smuggle dili unta na mo itong itudlo kung dili ang mga pulong sa Ginoo ug ang kinabuhi sa Ginoo mao na lang gini ang atong kinahanglan kaayo muna padayon tang mamalandong sad sa atong mga kandidato ron sa pagkasenador hangtod sa pagka kanini ang sana konsehal sa lungsod ug sa syudad atong pamalandongan tutukan nato ang ilang kinabuhi nya mangayo taglamdag sa Ginoo nga makakita ta kinsa niini nila karong nidagan ubay-ubay man gini sila mga hapit man nimo 40,000 kuno kinsa nila ang atong ituboy aron mulingkod sa rindas pangagamhanan sa Senado, Kongreso, Kapitolyo, syudad, munisipyo aron muhatag nato sa maayong lagda nga Diyos nun.